Mandaue City LGU Mipahibalo sa Commission on Elections kabahin sa ilang pag-apod-apod sa mga ayuda. Sa unang quarter karong tuiga, himuon ang pag-apod-apod sa unang hugna sa assistance alang sa mga senior citizens, PWDs ug solo parents. Taliwa kini sa nagkaduol nga eleksyon. Matud hinuon sa City Hall, mamahimo pang moapod-apod sa ayuda basta dili lang mula pa sa petsa sa COMELEC calendar nga mao ang election ban. Pasabot ni City Administrator Jamaal Kalipayan, maglisod sab sila kung humana sa eleksyon himuon ang distribution. Bisan noon sa election ban, matud sa syudad, ang ubang assistance sama sa AIX, kung assistance to individuals in crisis situation, mamahimo pa kining mahatag. Apan pag-abot sa buwan sa Mayo, dili na. We are targeting end of February up to March 28 to already distribute all of that. Aron puntahon, dili maapiki ang mga senior na to kay kung muhuwat after elections na grabe ang delay kay it will be sometime on July pa